Daghan ang nakurat human gi-anunsyo ni Bamboo Manialak ni adtong Domingo nga dili na modayon si Joniver Robles sa contest sa The Voice Philippines tungod sa personal nga hinungdan. Apan ang chika nga si Joniver gi-disqualify sa management sa The Voice human na pamatud-an nga nakalapas siya sa lagda kabahin sa social media posting. Ang hugon-hugon nga usa siya sa gisaputan ni Lea Salonga sa Twitter human ni-leak ang resulta sa ilang taped episodes. Apan kusganon ning gideny ni Robles sa iyang Facebook post di nanawagan siya og tabang sa iyang mga supporters. Matod niya nga wala siya kahibalo kung unsay buhaton ug wala sab siya nadunggan nga bisan unsa gikan sa iyang coach ug teammates o ni bisan kinsa gikan sa show hangtod na lang sa higayon nga gi-announce na ni Coach Bamboo ang balita. Sa maong post ni Robles, daghan ang nipadayag sa ilang suporta ngadto kaniya bisan pa man og natangtang na kini sa kompetisyon. Sama ni Cherry Malaya nga niingon nga dili na lang maminaw si Robles sa mga detractors. Si JV Castillo nag-comment usab og gisultian si Joniver nga magpakaligon. Si Justin Goco sa iyang bahin nisulti nga iyang pananaw dunay mas bugat nga rason ang network kung nganong gitangtang si Robles. Si Robles hulipan ni Rita Martinez ang contestant nga gipildi ni Robles sa knockout rounds.